Oo, Tawag ka kanag ra. ko. Tama. Mao gyud na akong gusto ingon ba. Lupa langit ba. Grabe ka way klaro. Grabe ka way klaro way pulos tula ba. Oo, okay. Di man siya manawag. Naog na. Magsaka. Dili lagi ko. Naog na ba? Dili lagi ko. Way kahumanan ba. Unsa man tula ay takyan. Ay, sapod na nga hit na ko. Ha? Daghan kay how. Gusto ko ikaw, pero ano. Ayaw. Sige lang naman sa practice good Oo, no. practice Couple of days lang. Ako pa na, sikreto ga practice sa balay. Alin nyo kayo eh. Ng mga mama bitaw yung kalaban bitaw niya. Magbalsanay mo ba? Pagsipan o kupdon bitaw. Kupdon niya. Hulot mo untol bitaw. Pum! Balsan nga ba? Nagbuko na ba tayo sa alamiyan? VR kita na ako. Mas malingaw. Kasi, kuha ni mo. Pinakauna niya yung cellphone. Nokia may uso di ba Sony? Ang matandaan ng jud nako kay ang ano. Giatag sa kuan na Alcatel. Yo, so before Yeah, Alcatel nawala siya pagka Ano uso pa na sa... Nokia? Mau ba? Kadali lang ang Alcatel no? Nawala siya. Tung open close na. Oo, Flip, remember ko. Tapos ang screen niya kay colored lang. Oo. Colored na kanang murag gipilit lang gud nga kuan sa background. Totoo hindi mo eh. Ha? Sa grade ka? Di giatag ra man sa kuha. Sa grade? Di kalis na pud ko ng cellphone Ay, college na ka naka-cellphone. sa kung ama raman tong high school, hiram. Pero elementary, wala ka. Wala ko cellphone. Yung kayo ususaw na, no? Mga rich Sa kids. pagkahuman, Alcatel, my phone, Ah, Philippine brand, okay. iPhone. My phone. my phone. Ah, pero katong- tag 999 lang man to. ay, oo. Go, kinumdum ko na. Kaya pa na sa boarding house. Nakabot kayo ko na sa college pod. My phone mo to nimo Oo. or nagpalit pod ka my phone. Nagpalit ko kay, mag-decide ko sa touchscreen. Kay gagmay ba yung mga touchscreen na cellphone. So, nadili. Tapos dagko kang keyboard, Oo. keypad Kay niya. gagmay yung keypad niya. Nga kung fingers, kidagko na kayo. Kasing tanon ba yun? Di may go ang di mo target. Oo, sa na letters. button ko ba? Kasi magdali na motor diretso na type. Kaya po ang ano no. Kabalo ba ka nga isa na sa downfall sa Nokia mong nawala Nokia? Malagi dawat ang Android. Kabalo lagi ka? Kawasan ni mo eh. Ay nako Carl. Sa mo na Okay ibala. naman kayo nakakuha issue. Kami kay Wamud may kabalo. Murag college naman siguro na katong nag-booming na si Samsung. Tama, sinunod. Nag-booming si Samsung. So, sa nito bo. Downfall gyud. Babagi daw sila. Kay kuan lagi. They reject changes. True. Change is constant. Di man sa rejects like inga na siya pero ang ilahag yun, wa sila di sila mo to nga ang touchscreen much better siya sa keypad. So feel nila di na mo kuan Boom. no di sila mo sakay kayo. No, Yes, masakay man na nag-invest sila na. pero half-hearted ra di kayo kuan. Yan na pa yung mga internal na away, di ba? Kaya tinod bitaw ang pinakauna nga touchscreen nga akong nakuanan kay Mas upside. iPhone so na diretso barkada. ka? Dili sa barkada nako sa high school. Nga pag tanan ako Samsung, siguro ang ambot pero kato ang nakita nako na iPhone. Ang pagkita nako sa touchscreen nga keypad ba. is iPhone na. No, gana ko nonsense mo kay na lisod kay type. So murag na feel po to na feel sa Nokia siguro ba. Na murag lisod kay type. Pero na nagkadugay convenient keyboard. siya. Mas dali na Ano? noon. Itong bago na phone karon nga pwede mo keyboard kita ka to. Ay, i-connect mo na sa USB or something Bluetooth. Mo siya pilo-pilo na nga cellphone nga na siya keyboard nga pwede rin mo na ano kung nagdali siguro kag Ay, type. may naman siguro na Bluetooth. Kuan siya built-in yung keyboard sa phone. Pero ambot wala kayo. Kuya na eh. Baga na kayo. Eh dili nipis po siya kanang katong pilo-pilo gyud siya nga phone. Murag pangit man. Kaya ganun ba, lalaki ka. Tagko kayong tudlo ba? La, Gagmay Diba? kang kiss. di ba Nokia na nga mentality. Makakabalo. Pero bisan bitaw, naskuha pa na lang touchscreen na lang eh. Dako lang ang imong Siguro. cellphone. Balkin ano. Pero wata ka balo ba? Kuan, unsa may nahuman mo tanan games sa Nokia so na nagahulam gyud mo kag phone so na. Space Pagdula. Impact. Human mo Space Impact. Wala dyan kayo. Wala ni mo na to human. stages. Buanga ni mo. Kailan to stages? Siyempre, kaya Seven man siguro, dili 7. lang man ako ang nagagamit. Pulihan na yung pagdula. Lihanay pa man. Lihanay pa man sa
Kailan may magsuon. Ay, nakadala ka tong sungka. Oo, Na- to. Dogan ka. Pero di ko kasabot sa sugod. ako pa, dugay pa. Pero pislit lang, basta mo na mo, numbers. Pero nag-gets din mo na dugay. Karon mo gamay lang. No, nagdugang. Kailangan naman yung daghanon to yung points. Dapat mas show mo siya dito para mo agi akong turn. So mura siya math gyapon. Siya pinakataas. Chinese man siya. Chinese ba day Filipino eh? Chinese mong sungka. Murag gidala man ta sa Chinese dire. Mo ba? I-search ako na niya. Chinese din no. Kuan. Siyang kataas yung mga points sa snake. Kana mo ana na. Gani. Gamay si Fiat na lang ba no? Murag kuan. What? Mundang man di ba na? Akong kuya nakakuha naman ako, uman siya. Human niya? Iwasa si mong kuya eh guys. Ana mo gito ni mo. Oo, nga na gani. Pero mamali mong gugag pindot yun at some point. Kuha magula na may kay islito ng cross or katong 3 og 7 ata. Pwede siya 3 or 7, pwede siya 1 og 9. Napud katong cross. Idol yung mic. 2 4 6 8. Mas lisod ang cross kay Lagyo. Lagyan na. Pero mas makalipat man bod ang duha lang. Duha lang ka kiss. So pilay mo. Mas wala man hindi na matanda. Ala, di ka kuan. Kuha kay Pero wa man gud ko kabalo atong style na pidi naon dayo. SS. Ako ana ano. tiktoyo kan. Mas dali dito ang naon lang isa. Oo, mo ultimate pagtaas strategy. So good, pwede sa ka-free. Naragayan kay mo nang i-anticipate ni masa ka mo lagpot. Ano ba? Nang kayo sayang nga di na mag mind over body na ba? Di na magsabay ba? Wala na coordination. Hindi na mag-coordinate ang utok. Kaya maratol ka ba no? Mapaspas na usahay may hinay. Gani. Di na magsabay ang mga utok eh. Or na tandog na nimo. So ba ito isa memory. Madjong ba to? Umadyong to. Pares-pares. Boring kayo no? Man ako to pero boring kayo siya ba? Boring ito. Ang kuan. Fucking Sa pangadula to. Wala naman nata. Or katong marag na ba Sonic Wings? Sonic Wings? Ano ba yung Sonic Wings? Sa colored naman siguro ng phone. Sa colored na phone, ang akong nadula. Ay! Brick game da ito. Game Boy. Game Boy Brick siguro. game na. Ang brick gaming nga na mga dula, mga snake, mga kuan, mga Dili kay Tetris. brick game katong mo man atong may mga tangke-tangke. tangke-tangke. Asa na brick game. No man ang isa sa nauso kay usara may imong kapital tong battery nga duha ka buok. Gani. Ana kay brick game. Grabe Lingaw ka. kayo. Fucking shit. Nga nalingaw mo dato bay. Pero manindog Wow. baliw po. Mo na lang man ko ng choice good. Wala na tayo lain choice. Kay mora may ma-offer sa technology sa una. Yung pagtira ni mo ba no? Pagtira ni mo kay mabungkag ang kuan ng bato. Yan na po ka. Tago na po ka. Di, lingaw to bay ko multiplayer. Wala mo kayo Wala multiplayer. Multiplayer to sus. No palagitang in technology sa una. Magdula kag ingana, magbuhat kag dula kag ingana ba no? Bibo suro kay na ba? Multiplayer. Hindi na siya magkuhan. Hindi siya mag-boom kay outdated na. Dili amo dula mga Matibang- millennials. Mga nostalgic man sila. Pwede na ba? Nga dali naman buhaton. Hindi, maragkuhan na. Pero ayaw Busy yan. naman po ng busy naman ang millennials. Pero desperate na silang meaning ba eh. Ano mga tao? Desperado og meaning ba sa ilang life? No, layo eh. Dula kay kuani. Dula mo ganing Flappy Bird so nang unsa mo Flappy Bird. Hindi nga po ng Flappy Bird sa una. Sa ba to? Aning mga nonsense nga dula Minecraft nga kanang basic ra kay gitsura ba. Minecraft no, tagang kay addict. Pero gwapo mo yung mechanics ng Minecraft. Sa mechanics sila na daw. Lagot ko soban kay ang ilang ginabasehan na graphics. No? Kalimot sila ba nga ultimately ang gameplay magay mo daog ana. Do dako og factor ang graphics. Murag function over beauty.
Function over Aesthetics. kadula ka ng mga Splinter Cell o Prince of Persia sa cellphone so Prince of Persia. Ay, sa computer naman, Prince of Persia. ay kato na mga high-end nga Prince of Persia mo. Ito sa Nokia nga phone ba? Wala. Wala. So skip na ni siya. Motorola. Ang nagpahit man din sa Nokia kay kuan man din no. Aning Microsoft Ay, oo. no. Kaso. Kakita ka ng cellphone na sa una. Pangita lagi. Katong kalis na tataan na. Kalis. Dili na pa to high school. Second year high school ko. Kitaan yun ako ang phone nga Microsoft bitaw. Nya, dili ka siya user friendly bitaw. Ngilngig ka siya High robotic school siya. dito. Oh, na ako naabta na sa high school. Hindi pa try sa one day sa kuha niya, mag-lisod mo Hindi doon. siya BlackBerry. Dili. Microsoft yun siya. Mag same magudug kuan ba? Ambot di na ko sure. Pero Pero, BlackBerry to kay mag BlackBerry ang logo nila kay mag for Windows. kung sa'yo mga kuha mo, batang 90s, PTO. dapat magkuhandag mga 20s. PTO to ako ah. Ha? Sa mga term is PTO. Inyo murag kanang stick gani. Naida kong stick tapos na gamay stick. Ano tawag sa inyo na? Ako nga Saya. stick, gamay nga stick. Tapos Shatong? Shatong. Oh, Shatong. Kamalo ka na. Shatong. Nagandala, Saya. shatong sa una. Grabe ko ka competitive sa una. Mo ba, shatong? Babae ba ang kalaban? Pero ang shatong kay malingaw ko, pero usay sa ginadula sa mo. Hindi nga magod siya. Kaya halimbawa katong mag-points na. Tangan na naon lagi. Ato anaon, sige pila igoon. Oh. 1, 2, 3. Gusto ko. Kalimot ako sa... Tapos, ang lisod pa dyan, kay, halimbawa, katulad niyo na, igo, 3, 6, 9. Di ba, bata pa man mo to. Di na makabalo sa times. Sa taas na. Ano na, ulisod Dapat sa last na ninyo yung time siguro. Yan nga naman may magdula. Sa kausahay na mo ginadula no, makalimot ko sa rules. Shatong? Shatong. Hindi nga man. Lingaw siya. Lagi. Pero ang gikadikan yun ako mo yung pinaka number 1 na dula sa... Ang murag ito ang number 1 nga, murag na-addict mo. Magdula, magaling kong Chinese garter. ako po, madulang po ko. Napildi pa rin yung mga babae ba no? Okay. Mga competitive kayo ba? Mas babae lang kay humok kay sa laglawas. Kuan, Yung mga Carl. ang ako kay sa shot. Ikaw ba? Ang saan yung mga kuhan? Ako ang pinaka-paborito kay daghan ko ganahan pero pinaka-favorite yun ako. Top. Anak-anak kay Ay, oo, di nga ako na. 20-20 so nasa ubang kuan, ubang dialect. Iro sa mo. Hiro-hiro. Hiro-hiro. Ay, Ano man tagda na grabis. murag. Anak-anak kay 20-20 na sa kuan, ubang lugar. Mga anak-anak kay takdan na Tapos katong kuhan. Tong agawan base siguro na. tigso. Isa sa inyo. Agawan base na dinyo. Taas la oy. Basta magtamak. Ay, dili. Namin ko ano na. Tigso. Balay. Balayan na. Balay. Damang mo na. Tapos layo pa tang balay-balay nga dula. Gan. Itong sako. Sa ka competitive mo dula kuan takpan na iso na kanang how do kay ka or Hindi ko ganahan. ayun sa Kay kapoy magdagan. mo ba? Kano ang paborito kay di man siya papaspasay kay kabantay ka ng mga how kay managan nga pagkapitan nimo siya dili ka nang walaon niya imong rhythm ba pag Magdagan. kanang matikatik siya pahinay yung pakilid niya pag Oo. timing nga pagana niya mo ana sa kalit. Side step. Oh, nasay taktik ba? Bini mo hinay na sa nidagan. Nasay kuha na siya patibong niya. Anaw ng mga sagbot kay para makuhan ka, maigo ka pag gukod nimo, mga bangko, pantumba. Ya pagabot ito Mo kay lang hindi ko ganahan kay kapoy na niya pa isip-isipon pa jud. gasong mo na kung ganahan kay grabe lagi sa una kay makaabot ko kuan mga pila na. Mahangak mo jud ka good. Oo, wala. Ay kanal. Kuyan ko. Maabot og tulo, upat kabuk maggukod sa kuha. Di ko na madakpan kay na-master na nako tong tricks ba. Pag kada na i-pull diha. I-anticipate mo na i-pull niya. Taga ko na ko ning isa mo. Maano ka. So anaw ni mo pull ba para musok to bitaw ka. Momentum ba. Kita nimo. Oo. Tuyok. Nya, grabe mukiay layo na kay mga kiay di lisod na kay dakpon ba. Maana na breaker lawas. nimo.
Mana. Ano paborito sa una yawas. Lingaw bitaw to. Tulahin mo to. Di ko ganahan. Di ka na. Kapoy. Kapoy niya, hapon na pa dyan. Oo ba? Hapon na lang man mo makadula. Kay diliin it. Batan pa ang elementary. Ako marigog mabuang ba hangak siya nga. Masapi mo gumahangak. Ambot. Kakay. Naisahan mo nimo. Ano ba? Games mo food na siya. Dandalin ba? Sabi mo, paspasay, ragdagan mo, no? Kaya ang pinakaunan ako ng experience nga, kanang nga nga tactics. Naisahan mo. Oh, baligtad. Ako ang murag mag 20 minutes na may sige. Ikaw ra ang nagapod. Oh. Na Grabe, malos 20 minutes, mga 10 minutes siguro. Nagtutuyok, rami bay. Nya, gamay siya, mas gamay siya sa kuha niya. Bago kong balhin sa Siliman, Dumaguete, kinumdum yung gana. Nya, murag active mga ko kanang bugiro kayo ba. Sige, dagan bitaw, paspas lang mo dagan. Bago na akong transfer dito. Ano siya, Carl, ikaw, pusnadang ka mo dagan. Paspas mo ka mo dagan. Nga ano. Gireto ko nila. Kung sa pika section ba, paspas kini mo dagan, Carl. Pero ambot lang makaya ba niyo? Ambot lang makaya. I-challenge. Oh, yeah. Ano na ko gamay. Yung murag bulingiton ba? Yung murag humble ba bitaw kayo. Murag kung sa kuan siguro, kung sa Naruto, ni tanaw kag someone suspicious, murag si Gaara o Gitsura ba? Mukha na bitaw. Murag weak shit. Dili, baliktad, murag sa kabulingit niya, mahadlok ni naman ka kay murag, yawa, veterans, man siguro kayo niya. Makita na ko sa yung mata ba? Na may something aning mata. Mo to nagsugod na mi. So may taktik aning bata. Ako dagan naman diretso kanang pabulyaway ra ba. Biluhay ra niya. Dito na ko nakita iyang ginabuhat nga okay. Taga murag gina-tip off niya akong rhythm ba nga pag-ana nimo ana na sa kalit niya. Abi na maghinay kayo kay nagana na mo nagana. By the time nagana na ka, ana naman sa kalit. So mawala imong balance so mas gimanipulate imong anong murag kabalo na murag 5 steps ahead na siya sa imong ba. So dito ko nga murag nakakadiya. Nanigid na anday siya art day na siya dynamics ba unsa nimo pagkuan. Dili siya necessarily actually kung malingaw ra ko magtanaw. Actually kung how jud ka kay di man ka kailangan mo dagan og paspas kanang clever lang ka ba sa pag-psycho bitaw sa ankle breaker mo lang. Wala siyang paborito na ko. Ikaw, usa yung number 2. Kuman. Bakbakanay. Unsa man na? Chinilas siya, nakalinya ang chinilas. Tapos igoon mo ang imong kalaban ng chinilas. Padula na. Tapos pabalik na pod. Kung kinsa ang last nga magpabalik dito sa linya asa mo nagtira. Mo to hapak ko ng tiil chinilas. Ba challenging. Paminaw na ko murag sa amo lang tong lugar ra. Kaysa mo wala murag kaysa ra ko kadula kaduha. Sa stage man to. Sa stage siya ba? Stage. Tapos dere ang ihilira inyong mga chinilas dere. Dere mo magtira. Lagi So igoonin mo tong galaban, maglayo na kay to. So tapos baliko na po din yung chinilas. Lingaw man siya. So mo to mo number 2. Tapos pakusugan na yung hapak sa ti. Mapildi. So dili kay ka as in super physical you guys na. No, kuan naman ko sa physical, nag-soccer naman good ko. Pagkabata. Grade 5. I mean before grade 5 mga grade 2, grade 1. Dili. Dili kay ka ang gina-imagine mo si mo ka nang paladagan kay nga masterful late na ko na Yan. Kato ra pagka grade 5 na expose sa soccer tungod po sa kong kuya ba. Nag-soccer po kay siyempre wala may basketball. Soccer lang gud. Dagan-dagan. Sige na mo sa soccer. Talaga magsipat siya magdumog-dumog. Magdumugan na mo sa bola. Tapos kusugog si papakos ganay. Basta maglupad ang bola lami kay sa feeling. Ikaw da girl, ba ka nakuha sa soccer? Na may soccer field pero ginatry na mong dula boring guys. Masyag. Alam mo sa feeling ka ng pagsipa ni mo nagapad siya ba. Balag noob. Kuha na good short lang yan pag basta maglupad lang siya. Lingaw tanawon. Pero usay ra mo ka makasipa good. Usay ra ito. Sige ra mo dagan-dagan kapuya.
Gwapo nun, mga mayat yung gano'n. Murag mo na pud na nagbaliktad na pud. Ganit, no? Di ba? Init ulit kayo. Lisod siya nga dula ba? Di ko kasabot sa ubong culture nga nung obsessed ka like soccer. Number 1 ang soccer sa ano? Sa world. No? Second name mo, Carl? Second ako, Chatong. dili. Ang second ako is Monkey Bar. Luksong kuan day, Carl. Luksong tinik. Dili kayo siya kuan. Madlo ko, dula. Luksong baka, kauban sa luksong baka. Murag, Luksong baka, adlok, no? isa siya sa mga dula nga murag magsugod bitaw maglingaw pero Tapos totoo magbikil. magkaway klaro siya ba. Ay, okay. Kay wala may klaro. Lisod ang mechanics ba, di kay siya practical bitaw. Di kay siya Kita na yung mga guna. delikado siya ba. Nabinag ka ng pag-ambak ni mo na ang bakaw. May go yung dali. Nya bro, maundang na mo Delikado. kay wala klaro. Madlock na mga Ang ang taguan ng wala. Gaga nakalista na dre. Manang ako ang iingon jud anta. Isa sa mga dula nga way klaro pagkabata taguanay, Taguanay. sumbaka. Kanang kuan, kanang floor is lava. Oh, Tawag ka gago. ron. Tama. Mao gyud na akong gusto ingon ba eh. Kanang Kalimutan kuan, lupa langit ba. Grabe ka way klaro. Grabe ka way klaro way pulos tula ba. Oo, okay. Di man siya manaog. Paglago talaga ka ba? Tagadlaw pagid balik-balikon niya. Klaro kay way padulngan nga dula ba. Mura siya kuan 3 minutes na siya gidula bitaw. Naog na. Dili lagi ko. Naog na ba? Dili lagi ko. Wala pa gani. Manoy, wala pa gani. Way kahumanan ba? Unsa man dula ay. Ito, di ba? Labi akong daghan kayo. Niya ko pag mananaw na sa inyo. Unsa man padayon pa ta. Ando doon pa, no? Eskwela na. Taganay na siguro ta. Sigara na lunchtime. Tapos hapon. Lupa langit ta. Bullshit eh. Bang. Nya tagadlaw pagid balik-balikon. Klaro kay may klaro. Ang tago-taguan pod. Ano kay ingon ka? Kapoy kay pangita. Gani. Kapoy kay alam mo nagdaghan kayo. Tapos daghan na kay nakase. Gani. Kanang lamin na kayo mong paano gina-imagine mo di gito makit dito. Tapos bantayan jud may mong kuan, base. Di gyud ko makit Andre kay hot kay ko. Tingala ko wala naman yung mga tao. Nagdula rin sa lain no. Tingnan na talaga. Gani. Abi ni mog nangita pa ba? Auto na ko gago. Katama lagi ko. Dapat diri gyud ko nitag. After nakag 30 minutes to kayo ng 30 minutes. Kapag mo nanguli na di mo mga kadula. Labi nagkuan, ulian na sa hapon. Oh. Nagdula mo. Oh. Wala na nanguli na tayo mabuang. Nya tagadlaw bigid mga agad bullshit. Kasabot Moro ba? dyan nang dula sa to sa una ba? Ganit Malingaw taguan siya. na. Masimple ra kay mechanics ba, pero malingaw na pud ka as bata. Kato lang nga dula. Taguanay, lupa langit, o kuan. Sa to? Tong luksong baka. Luksong baka, luksong tinik. Mo na yung mga way pulos nga dula ba nga dili bitaw siya mahuman bitaw kanang di siya mapadayon ba pare Sa sa luksong tinik mag-ana lang mo. gani boring gyud siya. Sa pare sa tigso tumbalata. Kuan gyud nagi siya thrill ba nga. Number 1 ang kuan po ng balata pud kay magbutang man kag balata. Pud kay magbutang pud kag sinilas. Foul man na pag maigo. Ay mo na nga na ulo. Lata lang. Mag-additional mag-mechanics na wood. Halimbawa, may lata dere. Na say kuan dere foul line or foul object. Pag maigo tununin mo, ikaw na pud ang taya. Kailangan ang lata jud ay mo maigo. Wala may nga na. Kaya sa hawda ninyo eh. Puring nga sa inyo ay. Pwede ka magyapon mi. Gamay ang kuan. Gamay ang mechanics lang. Lingaw siya basta sa mo tagdaghan mo. Pag matarog lang na gamay, wala na. Abutan na siya. Magsugod nagsanay ba na? Kanang maorot naman sa linya ba na? Ika na gago niya. Makuha na, tapsingan na pagin tok-tok. Nakuha ka na ka ng tok-tokon na. Kanang maana rabi tawang lata. Ayo, Paul na. Tok-tokon ba na? Niya, kuha na ka, ikaw na Di patunahan ni mo sa tumba.
Si Paon na dayon. Lahi man na, tumba Manila ang tawag na. Anong Lahi, si lahi Panay na. Glata. Di ba si Paon man na mo Ayo, pag naigog chinilas. pag ma-foul. Oh, Foul man na. sa mo kay. Mao na akong ginabangan jud nga dula tong balata. Magana na to sa sunod ay nga mga party na to. So, The 90s games. i-appeal bin ako na sa akong t-shirt. Kay ginatry na ko nga relatable. Mas ko nang na-message dito yung design. Ganan gana. Tay, Ngayon, batang 90s ang guwan kabutang sa t-shirt. at least na kay target customer. Kuan, hilig ag dampa. Oh, grabe sa Ligan sa gigi, kamot. dogon gigi ka. Gini? Ko ba kay Wala malimit? lang. Kung mga kauban ba kay lagyo kay ng dampa no ko kay No, chamba-chamba ra. Napaya na, baong. Ano? Hawd kayo no? Ginusa man na nila. Hangin. Sa ano, grabe. Nambuburak sila ba? Burak yan. Lagyo ay. Tamo ko yung mga lastiko, dagan ba? Gani. Mga limo. Ang lagpot lagi yamag. Yun sa man Tapos, mo. di pa siya dapat buholon na. Oo. Para kay Paul naman na kung madala ni mo tanan. Tanawan pa yung nasa... Nalingaw pa lang kuhan ang Jackstone. Jackstone. Wala ka nakadala. Oo eh. Kuan. Lingaw kayo? Gadula o Jackstone. Kung ate ang kalaban na ate, pinsan. Dogan ka. Dog po, sabay-sabay. Pak. Kana yung magdula mo nun. Dili libilado ang kuan ba. Yuta o. Isa game tal. Siminto mo na dapat. Oh. Pero usay mo gud na ikuan nga semento dili level. Ala jo. Mana ka. Na yung mga kurba-kurba. Mahuman gid mo all around the world. Mahunahan naman ko sa kong ate. Di ba? 1, 2, 3, tinagtulo. Okay, yung mga babae, no? Kabot mo ko sila ha? Nagalawan yung Competitive game ba? competitive kayo sa mga babae ba? Kaya napod bitaw ko. Sagaran, man ko gasabay ko sa ng mga lalaki dito. Kan. Grabe magkarubo mga tao, mga bata sa mga sauna. Si Rubo. Kanang kuan di ba? Kung sa mga bukid pa kay mga kabaw ba? Kuan kayo, manasmag. Nadasmag yun ba? Brutal. Sa Marbil, no? Dili. Sa bukid pa sa baryo pa ginamo. Nga, palupan mong tabanog. Langan. Grabe. Muna isa sa mga dula, ula kayo na ko na Enjoy kayo ito. Hawad ka mabuhat tabanog. Hindi, kapabuhat lang ko sa kong lolo, sa kong papa, Hmm. sa kong kuya. Ngayon ikaw naman god, kanang walis ting-ting lang, tapos silupin, tali, mo lang. Ako kay pinalit ra sa mall. Pilar ako kapalupan mga Tulo katulo. mo ka try og kanang silupin lang sa Wala. mall nga mga gision lang, pormahon og diamond. Wala. Lingaw mo. Ako mga barkada pero ako kay wala kay ko kasabay. Wala. Sa syudad na mo kuan. Palit pod mi ana, kung dako kayo. Ako dako. Tapos ako kay buntot. Feel na ko pwede nimo i-customize. Bot-bata nimo. Mas ko pa man tong silupin sa una gyud. I mean ang kana gani silupin. Nga ikaw magbuhat. Ikaw. Buhatan naman siya mag art. Pero katong kuan ra man among nabuhat katong normal lang, diamond lang. Tapos butang nagbuntot diri. Tulo ka buntot. Oo, katong Wa pa pag dito sa mga kay umahan. Oo, kana Namin nay kay bahangin ba? Naihawan ba? Nakatry pod kog dula kuan. Kanang bagong harvest nga palay. Magtamling-tamling. Di ba dampot mo kayo na? Lampot kayo. So katul kayo. Tamling-tamling kami dito. Wala ay kanang nagid ang humay. Kanang nagid ang plants. Ano itong mga kuan? Mga laya. Laya. Dito yun. Katul kayo. Grabe katula. Pero wala pa. Bidahan na man may tumbling. Lingaw ba? Wala labot ba? Anang ulo. Kadala ka na kadali. Sige practice sa balay. Puman po ang katre. Ay kabalo yung ka mo backflip. So na. Karon wala na. Wala na. Kuan ra. Gusto ko na matry itong kuan ako ba? Baki-baki. Dito baki-baki. Sa handstand nga ng may tuyok gamay. Mamur kita ko na. Umano. Padulong mo breakdance. Pang breakdance.
Pag ano lang good. Yun. Okay. Kung ano na yung maka-remember. Takyan. Pinakalayo yung mga Ay, takyan. isa po na nga hit na ko. Ha? Daghan kay Howd. Di ko kasabay. Gusto ko ikaw, pero ano lang. Ayaw. Ay, God. Kasi ko, di pa na ako ma-target. Sige ko kabalsig ko. Ay, target pala, mga 4-5. Ayaw. Ay. 1, 2, Di kailangan naman sa practice good, no? practice Couple of days lang. Ang uban na, sikreto ga practice sa balay. Nga na. Kaya kami, kay dito rami sa, kay di man may kabalo maghimo atong bala. Hmm. Na may uban tanso, good. Kaya ka ng washer. Kabaga. Tapos utangag buntot. Sa kuha Ay, ay. uban piso ginabuslutan. Pwede. Maban Katong 5 25. cents. 5 cents. 5 centavos. Pero bagaan siya. Sa una, yung anak, kung una-una ka ng lisuda di mo kung nakaya niya. Try na ko practice pila na kadlaw niya. Nakuha na nako. Asa na tiil? Tiil. Maglisod pa kong tiil. Isod ko yung tiil po. Mga tulo kadlaw or 1 week. Straight na yun ako practice sa balay. Palit yung takyan. Yung mo to, suka na to kay makakompete na ko dito sa Pikas. Magayawan na sila. Di po Mga- kuyawan. mga- Mga hard mong po ako mga yaw. kumpan good. Mga kabalo man tahan na, nag-practice yun na sila. Kaya mara ng kalingawan na to sa una, mara may kapisihan. May pahambugan sa Andun sa naabot sa panyo, makabot to halos 300. ba? Oh, Dugay straight, na ay oh. kapuya na anay. Matipid man mo naman kay style na pero di kay kakapuyon. Nya tinil na pag yun, wala yung sapatos. Ay uban, di ba tiil ni mo na butangan ni kuan dere yo. Sinilas. Di ko kabaloan. Sila. Hindi mo ma-feel. Ako yung mga barkada hawd yung kiktakyan. Kuya na. Hindi ko man kuan sa tiil ba. Ana lang dugay ko. Aling no kayo kanang kuan. Kanang mga mama bitaw yung kalaban bitaw nya magbalsanay mo ba. Pagsipan na kupdon bitaw kupdon nya. Huloton mo untol bitaw pung balsan nga ba nya. Bukod na ba dun sa alamiar kita na lagi. Mas malingaw po ka na kay Sakil ba. Ano na yung preference mo? Kuan siya kanang namo say added pressure. Amot bisan pag target mo gud nimo. bisan pag nakabot kag 300 sa balay, pag abot nimo sa nagdula na mo, mura kag nanay pressure ba nga mamali gyapon ka ba sa mukha lagi. Siyempre, lahi na gud ang naka-presence na yung attention nimo na matunga na ba. Kana gyud kana magbalsa na lingawa lagi. Saglayo na kayo ba? Vlog, upload lagi. Apsan lagi. Nakuan sa takraw. Kalib ko, ulo, apsan niya po niya pang. Balsan yan. Bukod na po. Yaman yung mga bata. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Ay, takraw. Dili mo na, matakyan mo Takyan. Di mo, amo lahi niya. Amo kay 5, 10, 15, 20. Halimbawa, makayo na kog 5. Pagka mihatag na ko, dapat maka 6 siya. Pagka 7, ibala pa ito niya. Para ano ba? Mao ba? Ang akong hinumduman manggod kay tinag 5. So kung 5 ako ay mga 10 Yeah. by 15. raise to 5 ano. times 5 taga kuan balin. Exponential. Kuan ganing luthang. Also sa inyo katong. Ayo, Hawad ka mabuhatan na hindi ko pabuhat ako sa akong mga childhood friends ato. kupon. Kuan dyan no? Ayan, no? Hawad ka yun sa Sa inyong bala, na may papel. na may kapayas, na may papel, Ako try kapayas, papel lang. na may sakit po ng kapayas. Kapayas katal no. Sakit ba, may go ba? Mo ba niya maragbot nga nagsili? Murag, ata, naka-perpendicular ang kapayas. Pak. Tapos ko po. Maglagot ko kay gwapo kay sa tanong sugon niya. Pagka man sa adlaw kay maginahinay na siya kapangit bitaw. Na may uban yung buwak ang kawayan. Ayaw na po nila. Lingaw ito ba? Itong kuan po. Itong ambot na May coach. Itong walis. Walis. Walis mong may bala. Lastik ko lang walis. Ayaw. Pabot ka na. Pwede mong pusil. Pero wala kay ko Pwede mong gadula na. Pintik. Nasaan siya? Sa bukid mo to. Pagkag. Tirador. Banga kay ko. Tirador ang tawagan. Saban mo good me? Buang kaya ululog. Ibuhatan ninyo. Murag Sakit mo yapon. dyan kayo na eh. Na may Makaigo uban ka ba no? palitan na. Mangita ra kay guway nga
bayabas na kahoy, gahi ng bayabas na kahoy. Pwede na. Bayabas nakaway siya. Ito ka guma. Tapos Palit ito yung ang palito nang yun mo kay katong kuan niya. Pwede pud gani ano? Snowbear? Snowbear? Oh, Snowbear. katumugunin sa bato. Oh. Mo snow mga kuan sa kinde. Snowbear ang mugunit sa bato. Di ba na may? Tama, nakakita ko yan. Kita kay nga ng style. Tama niya katong ilang gunitan kinipis ano. Yeah. So, Nayuban makakuha ng igo jud langgam ba? siguro kung praktisan yun siguro nimo. Kasi, Nya, gwapohon gyud mo pagbuhat. kuan kayo accurate kay ba no? Gani, pero dapat obsessed siguro ka na. Manufacturer no kag pintik. Addict na kayo. Ang pintik sa bang nasod no kay lahi kay katong slingshot nila tong tuyok. Grabe naman pud na hindi maglisod ka ayo. No, kailangan siya accuracy yun. Practice. Lain na no, magsayo-sayo baka bago ka makatira. Ko po na lang ko. Gani. Ka. Di ba? Unat lang. Oo. Target. Magliyok pa dyan ang ibon no. Yung gana ko sila. Mura naglatigo. Pero masuro katul. Momentum lang ba? Pero mo itong pintik nga feel na ko makapatay gud. Igor gyud ka sa ulo. Pang buto yun yung bungo Ito ba? nga na. Oo. Kung sa Bible bitaw. Okay, David. Gulayat. Gusto ko, mas kuhan ko itong mag-araw siya. Mag-araw ang birada. Oo. Mas convenient siya no. Mas may ko mga ganyan. Ano sa mga kuha mo sa 90s mga TV shows minumduman. Hindi naman good na 90s card. Huh? 2000s man ta ang memories na to. Oo. 2000s. Yun bulilit. Magandang gabi ba yan? MGB. Yeah. Nilang plata itong mga pinakapaborito. Tugod to sa ABS. Number 1, Gwen bulilit, dude. Or something mga kuan. Once upon a time. For ni man, ubang joke sa bilit eh. Binyahin ko. Namalingaw ko. Tingaw siya. Nabayo usahay nga. About funny lang di siguro akong dyan. Mo siguro yung murag happy po ba? Ito mga Tom and Jerry. Cable ma. Cable. Unsa yung ginatanaw sa cable sa Cartoon No, Network? may cable antena raman may. Pero nga no. Maglenta rami ko CD. Yung adto pa ka dito sa layo. Maglenta ka. Bitches. Kita ka ng itong kuhan sa Once Upon a Time. Katong gwapo dito kung kuan ba tong naga-drawing siya tapos may imong tinuod. Mulo hindi na ako malintan ba? Mo ba? Oo. Oo, kita. Naga-drawing lang siya ba? Just matinood yung drawing. Itong Sa story niya. Nga na, yun sa may murag plot niya, sa problema niya, sa conflict wala ko story. pantay. Ko pa, di nga na po ba? Makainomdom lang ko. Ang power lang man mo mabandayan good. Tapos katong mga ay sapod na ko di malimtan katong pag di daw ka magkaon tapos diretso kag tulog kay imong astral spirit nimo kay mabugta mo mangitag pagkaon. Mo ba? Ayo, murag kita ko na sa Yan yung story ba? So, gitagaan nila lesson ng bata dapat na magkaon before magtulog. Yung mo to. Lingaw pa daw Once Upon a Time. Ito yung mag-post sa Facebook na ang music ba kay Once Upon a Time, pakita na ko ugma ko. Nya. Music niya Once Upon a Time noon, na-capture ganyan kuan ba mga moments bitaw sa una nga kanang bukid pa, nga, mga bata madula sa gabi. Ang time sa Once Upon a Time oh. Nang hayag yung bulan bitaw. Once Upon a Time. Kuya, kaya nga video lagi ka na nanindog ilang balibo ba? Ano naman nag-nostalgic ka? Yung nostalgic nga kuha nga ganyang ang feel bitaw sa kuan. Vibes. Oh, vibes bitaw. Or mauling kita yung music video gyud. Umbat lang. Bro, kung makahilak nga mangilngigan bitaw kay gago accurate to kayo. Bro, kung ibalik yun sa oras mo. Mga nga niyo, Carl. Kuan. Nga pa man to mga Dragon Ball?
Mana pagkakapil. Power pagkakapil. Matag og power kay Goku. Nang naro ka sa imong kwarto, tindog ka. Ano mo? Ah. Mag Super Saiyan ako. Mag Super Saiyan na daw ka. Nawi ko na Gusto mo di mo ba? Mura siya buang lagi mo Super Saiyan. Feel niya ba mo Super Saiyan siya? Kanang sagit-sagit siya, mo ganan. Wow! Sagit lagi. Buang bataan. Nasobrahan man. Sobrang tanaw ba nito na siyang kinatanaw ba? Buong nga dyan yung nanay. Na Transformers. Ay, dito mga rat. Gundam. Hindi, itong mga mga hayop. Ay. Beast Wars? Beast Wars. Hindi nga 3D ba na? Dito pa yung nagsugod ng 3D. Mo dito ang sugod sa 3D ba? Gwapo kayo. Gwapo kayo sa tanawon sa una. So una, gwapo No? siya. Ano mo na sige. Ako si ano. No. Karon ba? Mo din nito gwapo sa una. Pangita tanawon. King Pambata kayo. Ang 3D ba kay pangit kay pagka-design ba? Kay bago ra man gud to, bago ra ni uso. Nya, Siyempre. kapag yung mga cards ba, nag-collect ka to, katong sa Chicheria bitaw. Wala. Nanay cards ang Beast Wars ba? Nga dyan itong Beast Wars sa una eh. Kanang, I told you kayo. Oo, mura kong mabuang pa na ba? Nya, pag ibalhin sa akong lulo ang channel kay mura kong mangluod. Uyas yung lulay. Beast Wars ka bang Beast Wars? Beast Wars yung paborito sa una. Hindi, dagan pa mag-king ko. Tom and Jerry, yun, number 1. Buringan ko Tom and Jerry ba? Ambot, murag balik-balik lang may tabo. Kabalo na ko nga, madaog si Jerry. Ano ba? Pero malingaw mo. Nga ka. Napatoy time nga nakipag-away yun ko para lang magtanaw lang og Tom and Jerry. Tom and Jerry yun, number 1. Mr. Bean. Wala. Sa'yo mo kay ko naka-unang... Gamay na mo daw Mr. Bean na episodes day, no? Kung sumahon daw. Oo Nasa ba? 30. Balo ka balo. 30 na day. So, 30 kung murag something. daghan kay siya. Katong King Koy siguro. Ginabalik-balik kasi tanaw sa mga tao. Kuha naman na, murag wala pa siya ni Uso ni akong mamag kuan stepfather kay sige nagtanaw Ano? Mr. Bean. Unsa kang kuha na kabalog Mr. Bean? 5 to 6 na siguro. 5 to 6. 5 to 6. Ano? Sa nang year. 2005, 2006. Ko kay bata pa yung kayo nang ginatanaw sa uban kay puro ra kuan mga maalaala. Kami kay Mr. Bean. Maalala mo kaya. Mr. Bean namang ginabangan. Yung so na maglagot ko na niya kay murag bata pero karon ako na appreciate yung humor ba pagka tiguang na bitaw. Asa to tong King Koy or katong tao? Katong tinuod tong tao. Mo tayo una ba yun? Di. Unang Kang King Koy siguro na una. ang tao eh. Ah, si Wasa tao, na. si Unang Rowan. tao eh. Yan, na-inspire sila. Buwata na King Koy na version. Oo ba? Sa pagkabalo na ko buwat sa katinuod. Modoro ba may kuha na computeran magtanaw rag Mr. Bean? Mo ba? Sa YouTube. Hindi nga eh. Ito yung pinaka-remember ni mga episode. Dagan mo good kay Glingaw good eh. Kuha ka, ang pinaka-matatak Tong sa kuha Christmas. kay... Christmas. Kaya lang, ang pinaka-nitatak sa kuha kay katong gitabangan bitaw siya sa katong blue bitaw nga sakyanan niya yung ginadaog-daog. Diba? Na-stranded siya. Nakita anday siya. Nakita tong driver atong blue. Dili, na-stranded siya. Niya nakita siya sa katong blue nga driver. Niya nato sa unahan niya, gi-open ang door para sa iya. Niya siya kay ma-pride man kayo, wala gid niya gikuha. Si Mr. Bean. Oo, niya gihulat gid siya. Ito nihawa na lang siya kay wala man. Gawa tong kuhan. Itong kuyo kay itong nag-drive siya sa taas yung sakyanan. Na sofa. Ganaan na rin yung kuhan sa Manibelaw. Buang guys. Oo, okay. Kaya niya katapong na late siya ba no? Itong New Year. Itong New Year nga story. So ganito? Itong New Year ba to? Hindi ito, nagpipintura siya. Ay, yung New Year lagi to. Ay, oo. Ito sa may bomba. Pagbilan kayo Gawa sa creep. nagkuhag kalo. Itong kalbo. Yan na, doon mo na green ito. Ito mo din. Itong Ito nabili ng iyang kalo. pagbuto sa pintura ni tao. Yo, kayo. Art to ba? Ganun. Mga grabe katamad ba no? Ganun.
Pero, dapat logic yung gibuhat mo. At least, mapinturahan na tanan. Na siya yung logic, pero childish siya nga pagka-logic mo. Klaro na good. Di good to ta. Visible good. Ganun. Katong ni-travel siya, nagiputol ba ito niyang toothbrush para mo gamay. Crack. Yung butang yung suitcase, kaya mas gamay nga suitcase ang yung dalon. Yung marag isa naman ito ka-medyas yung gidala. So, okay. Marag isa na kayo ito ka-brief. Palabay yung uban. Ay, isa po ko katong katong, kumot ka, itong turkey nga ilang gilitson, giroast ata. Nyo. Tapos ang katong, kalimot naman road ka ito eh. Masay na ito. Turkey, bitaw, marag napagod ba to? Or na... Tapos ang napagod tapos gilisan niya gamay ng manok ata. Tama! Diba, Mr. Bean. Nun sa ganito ka na tapos ang katong marag pepero siguro to nga mga tinapay. Gilisan niya branches sa Tama na eh. Isaw-saw niya sa chocolate. Grabe ka, epic kayo. Lingaw ka ito. Lingaw ka. Kaya mga na-appreciate nung kayong humor late na kayo. Marag sa putong ko siya pagkabata. Weirdoan siya. Tigulang man good. Gani. Marag tigulang siya nga humor ba. Teletubbies o katukat. Ikaw Teletubbies. Pagkabata, ganahan ko katong ay, napit ako baby mo. Itong na TV diri oh. Slay TV. Oo, tama. Lingaw. Opo. Pero, hindi na ako gets ang Blue's Clues. ako pa di ko ganahan. Murag pang 3-year-old din siya. Siguro. Hindi na Kaya ako manghod, more siya mabuha nga ng Blue's Clues gid tong kuan ba siya. Hindi na ako magets. Steve. Tiguang na biya kito si Steve. Huwag naman to siya cancer. Daw. Ano siya nga cancer? Ako balo. Yung po nakukuhan si Steve eh. Yung man ako kuhan sa Blue's Clues. Nakatanaw wag Nickelodeon channel so na. Saan mo ginatanaw? SpongeBob na ano gina? SpongeBob English pa man good. Ha? English man good. Di ka ginag-English so na. Nan bata pa man mi. Di ba wa pa man mi kitudlan nag-English. Pagkabata mong god kay kuan mo maestra akong lula akong mama kay obsessed kay English so mura ko na orient na ko daan. So mo ko ginatanaw mga Tapos na cable mo. Say na cable say mas short man may sumaputlan may cable na pod. Kaning tag Hey Arnold. Mga nga mga all that mga Nickelodeon mga Rugrats. Rugrats. Ay, Cartoon Network mo Rugrats. Ay, Nickelodeon na eh. Tama. SpongeBob, CatDog. Sa pagani to. Yung logic ng CatDog, no? Fuck, anong CatDog ba yun? Sino sulod sa... Johnny Bravo. Sa nag-iping siya ba yung CatDog? Anong sulod na si Mutok? Gimuan mo siya story ba yun? Inawala ilang magpapa. Yung nakita na magpapalayo na pag-igay sila creatures sila. Iwasa to eh. Kita ka ito nga part? Wala kita. Magugatan ng cable sa una. May cable. Johnny Bravo. Johnny Bravo lang. Dili kong ganahan ni Johnny Bravo. Maglagot ko sa yung noong bay. Ay. Simp man na si Johnny Bravo. Okay yung sa kitsura niya. Kay insecure mo kayo kuan. Insecure kay Glihok. Busted. Mga Powerpuff Girls. Oo ka na. Powerpuff Girls. Lingawan sa kayo na si Mojo Jojo. Gusto mo minum man Powerpuff Girls. Wala man? Di man kayo na ako matandaan kay lantaw lang. Malingaw lang ko sa art. Ganahan ko sa yung art. Unya, ang ako mama kay palag kayo siya kay di siya ganahan sa pagka-drawing. Tinamad daw. Ako gwapo mo sa tanawon mo. Di mo ka artist. Mana akong paborito, Dexter's Lab. Nila may kitukon si Didi. Sa pa ba? Si Mandark. Yung magkuhan ba sila, magsugat ba na ilang universe. Usay na si Mojo Jojo. Cross. Cross silang universe. So remember pa ka sa katong salida ba ito sa ABS Spirits. Remember pa ka sa story. You'll be safe here. Same. Mura kag natanaw ba no kay para abangan nimong You'll Be Safe Here na kanta. Kaya wala pa
Wala pa may console na, wala pa may YouTube. Ay, Spotify, di mo naman mapirate ang kanta. LimeWire pa ang Ganit. sikat maka or CD. Pero Or katong, i-record mo sa tape. oo, yan, ano mo. Rewind kay, kalas og battery ang rewind. Nga ako ba, ginabantayan ako ang spirits kay para lang makadungog atong kanta. Kanta. Esperado kay. Grabe ka, sa kanta, no? Catchy. Gani. Nya, naigo gid ang market sa gawas no kay English mo gud. Nya sakto ang iyang lyrics sa melody nga relatable sa halos tanang tao. You'll be safe here. Kayamdam ka tong kan basta't kasama kita nga sa salida. Si Judy, ako si Padilla ba to? Robin. Ay, malagi. Robin. Siya mo ma-remember. Wala. Wala na. Oo. Nakaisa lang magod sa mata na ugod. Kuha lang siya. For the moment lang yun sa nga salida. Ikaw na kayo ma-remember? Nahimo siyang horror kadali. Mo lang Weird mo kay na mo tayo naka-weird sa salida. Hindi kay Dugay kinahuman yung horror nga human ang November bitaw. Mo to ko ma-remember. Nga horror naman eh. Dugay kasi nahuman. special episode to siya. Murag ilang gipadayon ba kani kusog sigurong sales. Sa hadlok-hadlok na. Taganag. Kinom nung gato na white lady. Kaya nasa lay kaso nga kuan kanang babae gipatay. For the moment lang yun siguro ito nga memory. Hindi siya ma-instill. So sa telenovela ni mga kuan yun so. Itong kuan, itong mga Forevermore. Forevermore. Lay naman dito. Itong sila Bea siguro. John Lloyd. First movie naman dito. PBB nga una. Grabe, no? Kinamdam ba ka? Alangan mo so man kayo nasa una. Si Nene ang nadaog. Kitsa to? Kalimot na ko. Kitsa? Si Nene Tamayong. No, ko remember. Itong soldier mata siya. Na si Jason Gainsa. Murag. Sila ng band. Isa ko may namdaman sila Kim Cho. Yeah, Si second na. Uma. Ay, sa teen edition na. Kim Cho? Oh. Ay, tama de ay. Fuck. Si Uma. Matang Sabay una. na itong una. Nyadig pa kay may grad na. 2006. Grabe matandaan mo ba? Tagadula na ka nag-run, no? High school na. High school na ka nagtulog-run. Mga 2008, 2009. So, kanang at time, saka nag-kuha na ka. Dota. Wala pa Dota, uy. Ay, grade 6 na, Tawan. Ang PBB, grade kuan man ta na, grade 5. Grade 6 na siguro ka. Mo ba? Nalimot na siguro ko. No naman kasama. Dili, kabats na eh. Na-delay lang ko kay kuan. Kaning transfer. Ay, sa edad lang. Kuan ko gamay pila ka bulan. Magulang ko pila ka bulan. Kay January 2 man. Ay, tama. Bulan lang din. Nagabang po ka-graduate sa una, batang 90s. Radyo? Wala, maminaw lang katong kuan. Narda. Sa mix mo ko nagabang. Narda, mga top. Na mo na top sa mga sa radyo. Mga top 10, top 20 day. Ay, top 10 lang. Lang before mo at school. Patugtog mo nag top 10. Tapos, ayaw mag-record ka o like klase. I-record sa tape. Ginaat nga ni mga tape, no? Mahal mo kayong battery, ay, tag 20. Palit mag-energizer. Palit pa kay tape. Oo, tape pag yun. Radyo. Nya say, ginakawat lang na akong pre-existing nga tape, ginasapawan ako. Patry ka na. Magana, good. Magana din. Magana, eh. Itong tape sa... Oo, kita yung tape niyo si Marichan. Yung mo siyang sapawan, no, kuhan. Ayo, pwede pa man na. Kung masubrani mo. Ko, sa una, no? Ano pag-ana ba? Kay sayang kay battery. Ballpen. Ballpen niya katong mga uni. Itong na may mga edges. Hindi na siya ma-witness sa mga kuhan ba, no? Sa mga Gen Z. Gen Z. Mas nakabalo ba ang music sa na, dili na siya libre.
kuha na siya kanang commodity na siya. Kailangan mo i-chase. Grabe dito sa ano. Pati po sa ano po, beaches po, tuyo ko na po sa kamot. Pobre kami wala may beaches. Wala may, mapad may. Nga na po dahil. Manghiram raman po ng beaches. Mm. Na, basta na lang kay katong mga chords niya, tapos itong driver. Mara na ko radyo. Abangan akong paborito na kanta kay record na ko niya. Record. Ako ang ibalik-balik na og paminaw. Sulaton niya ko yung lyrics. Yung lyrics pag dili magkadimaw. Kaya di pa man kay ko how mo English yun. Kabalog ko English kasabot ko pero pag mga rap bito kay slang ba kay na. Di ka nimo masalo ilaba. So buhat-buhato na nako siya according sa akong nadunggan. So wala Sa siya young make him. sense. Oh. Pagkadungog yun ba? Nay guys sa grade 6 nga kanang may humps bitaw na kanta. Nya gibuhatan ako. Iba yung lyrics. Ngayon mo lang. Nya akong classmate nakabalogid sa tinuod na lyrics. Buong gay ba? Ano? Nagyaw-yaw ako sa classmates mo kay may memorize ano kanta sa kay lyrics ano abte kay ko ba kay gibuhat ako na kagabi ako sulat sa lyrics sulat na ko katong wala nagkadimao ba nya na nakitaan bitaw na sa katong classmate na mga kabalog student ni lyrics Masa mo sa kabalo? murag sa internet kay murag mas tech savvy lang pamilya ba kabalo sa center kabalo sa research og lyrics. Unsa man nga lyrics kisa man nagsulat ani Mga dili words sa English ba? Ilam-ilam lang ko dito. So, si Carl man ang sulat ana. Ilam-ilam lang ko dito. Ano. Unsa man so, Pero tama ang word na may humps. kana lang na part. I dropped this beat this crazy. Wala nga na wala na kalimang rap ba. Chording man sa akong nadunggan. Humps. Crazy. Rap pag yun. Pero ayos ba siya pagkakuha na kanta, no? Yung pagka-construct ko, do nonsense yung sa lyrics. Nasakay niya ang melody sa kuan ba sa beat ba?